Hi guys! Ah, good afternoon, no? Ani na usap ako nga makig istorya ninyo, no? About sa pag-alagad nato sa Ginoo. Kami nagalagad mi sa Ginoo for 30 years na sa among service. No, nga sulod sa 30 years na mo sa pag-service, tinuod wala ang Ginoo nato nga nakauban, mahimo nga kami sa among pag-alagad mabiya labi na nako tungod sa mga pagsulay, no? Grabe nga mga pagsulay nga makapaluya, no? Pero ang tanan, ang Ginoo ra gyud ang nagpahupay nga madasig mi sa kanunay. Dili sayon igsuon, no? Labi na sa itong mga kasiunan ni Kristo nga sahay may muunay na to og lutos, no? Mubukod o pakawawan kanila ila kang himuhimuan og istorya nga makahimo nga makaluya sa mga kansa nga magtotoo. Pero kami sa akong brother husband nagasalig gid mi sa Ginoo nga ang magsasangyaw dili gyud niya pasagdan. For 30 years namo pag-alagad, gagmay pa among mga anak. So napulo na sila kabuok igsuon. Mao na nga unta ako mismo dako ko pasalig sa Ginoo bisan usahay anakan ako ang pagkagahion, no? Gahion nga motuman. Pero praise God kaayo kaya naman akong brother husband nga maglig-on kanako nga mugiya kanako umutambag kanako sa kanunay. Okay, so daghang salamat igsuon og dayon na to ang Ginoo. Praise God.